Kaysanan, mga doon sa kaninyong tanan. Kumusta na sad mo? Ano yaga po ninyong alagad sa kanginan Trifon Pai Barili Morales. At my partner ka po si Randy Tayed, ang among recording editor. Okay, kumusta ka mo? Tibo ka bisaya ng Mindanao? Asap gito ha? Always say a prayer. Din lang kung maglangan, Miguel. Buno sa day, ito malimot, Miguel. Advance, Merry Christmas kaninyong tanan, no? Gamay na lang yun, doon na lang yun kayo ang Pasko, Miguel. Mayan taon, og dili masulubon ganitong Pasko. Tingaling mag white blue Christmas na nini. Nalasay depende na sa atong dabang magkagagam. Ang muhatag ni grasya ka na to nining atong Pasko karon umaabot. Okay. Ako gibangayo nga may lang panlawas tanan may gala. Bueno, ang sutan po karon tagan og pagdagan no. Pinuda kinis usa ka family driver nga mapatawag lang sa nga sangay man isong kauban diri sa kong partner sad. Magpatawag lang sa nga Randy. Astilan pagkawag gina ko magdahom, even in my wildest dream, nga mao kini ang ending sa kong sugilanon. Wala kong natukan, wala kong masayod sa ngayon akong buhaton, wala kong nagduhiraw taliwa sa kangitngit sa panahon. Doon ay pangutanang wala kong makiti ang tubag. Bumungod ang mga panghitabo. Usa lang ko ka family driver sa sakadunahang matrona ug sabay sa matrona doon sa kauban nga usa ka hardinero si Istong Gwapohon. Pugong sa edad, pugong sa edad, pugong sa edad, di nakapugnan akong edad. Karon ay pangagna, akong buhok karon upaw na, akong tuhod perting sakita, kaya ko tiguang na. Rani Boy! Uy, Istong Gwapohon, ikaw di ay. Oo. Rani Dayan! Oo. O sa'yo mag-ibuhat ya? Siya raw ko kakita ka nag-unsa ko. Ay, ito, no? Nagrapo man kas auto. Mo na akong gibuhat. Wag ko ka-gets kayo dahil. Oo. Kuan, ganang, kuan ba, murag, malaka mo maura, no? Murag, Base na kay nagtoko nga magmadyong na siya ron. sugarula ning Madam Maura, no? Toral, mo na iyang diversions kinabuhi, Istong. Mao ba? Ba na si Bana, gusto na si Ma'am nga malingaw. Mao ba, Rani Boy? Kini kuan barat. Yo, sabay mo tuyo na ko. Nga, manakalas mo trabaho. Man ako pamumustan no, moy. Kaduhan ng milito na ko, boy. Kuan baran, kini ako ba, mga tanak ko. Sa lagi na yung sulti, Istong Gwapohon, ha? Kuan ba, doon na ka tayo pinaskuhan ning Mamaura? Ha? Ha? Naskuhan. Pinaskuhan? Uy, kaso Ma'am Nuri Bermudez, kay mga hatab yun na pinaskuhan. Ma'am Ninin mo rin, oh. Oh. O si Boy, si paring, si Yoel Gasper, mga hatab yun na pinaskuhan. Oo. Oo, to. Toral. Pero yung gina kada Pasko na ang gina. Unya, unsa man kaya atong madawat ka taon, anak? Murag pre-trip man no sa Hong Kong, biya pambot. Ikaw lang sakay na, bahala ka niya. Ikaw Sa lang sakay kunsain, na. dawat tap, naskuhan ko na sa kunsa. Bitaw. Oh. Ako, Albert ba, kinilain ba ato? Libak na yung ato, libak na ni. Libak to the max. Yun, libak to the max. Unsa Kuan man na? ba ba, kanang kabantay ka ba? Nga, war ba da? Pati wasaw na kung unsa man na siya ay. Unsa na nabantayan ni mo ba Istong? Si Mamaura ba? Kanang atong agahon? Oo, good. Doon naman tayo laing libakon. Si Mamaura magyod. Ngano mo de ba? Waka kabantay ng Mamaura. Ngano man lagi na sa mga maura? Lungki ba maglakaw nga daan mo ginang Ay, lungki? di na mao. Oo, unsa man de? Kuan, murag duna na murag nausap na climate change na. Sabi climate change, oy. Nausap na lagi siya. Wawan mo man ang gyapon. Kay bao lagi yapon. Wadi ka kabantay nga, napablaan siya yung buhok. Patina sa iyang buhok niya. Di patina ang nikir. Nikir ba? Nekir, tata. O tata. Toral man na, pugong na si edad, Dili lain yung kay bay. Sabilain, oy. Nya karon nag-workout na. Sige, Zumba. Si Ano ba, nag-workout. body fitness ba? Toral na ba? Pawag na sa bilbil. Alaing yun ba? Nya, nagpatato pa si Bukton. Mo na, klaro, pugong sa edad. Tako. Alaing yun kayo ba? Huh? Karon lang? Ganon. Nagkatiguang siya. Una pa siyang mapatato. Naunsa. Toral, ginabay. Kaya may kwarta. Kung bisag mularga pa na siya sa laing nasod, maka-afford na siya. Lain yun ba? Lain. Sabi lain, oy. Si lain, oy. Murag nagrosas. Siya nagrusas ba, oy? Oo. Murag dunay gipaibgan ba? Tingali ba, kay nakabantay ko nga, naiusa ka byudo, nga magpadul-duol kang mga maura. Kinsaman? Si Sir Toribio.
Sige, to review ba? Tag-iya gasolin station sa operator siya. Mauti nga no? Oo. Uy, siguro. Mag-iuhaw siguro na si ma'am na. Mao gina ba? Naabgo niya tanan pero doon sa kabutang nga wa niya nga mo nang giihaw siya taliwa da kung laod. Kana mao na ba? Uhaw. O nga dili madaag katambalag tubig. Namgoy kwarta ba? Pero mayroon di. Oh. Kana bas ma'am ba? Oh. Dili kana siya kanang naa sa diserto. Uga na lang kayo. Na may daghang oil ba para kanang padangog. Lisod sige gato ng haplasang panyawan ni gawas paduhot. Grabe naman libak na ito, Tidumax. Oy, kaning, kuya, may bawaan ta. Kaning ba, balik tayo sa trabaho dito, oy. Sige. Ari na lang ko eh. Oh, sige. Oh. Totos ba istong da? Medyo na usab bitaw sa mga maura. Nagpasiksi na. Tungod tingali ni Sir Toribio. Oh, uy, may auto niya nung sa gawas. Kagwapo sa auto. Bati lang ang nagsakay. Sir! Oh! Uy, si Sir Toribio mo na ini. Oh! Marika, kadiyot. Uy! Uy! Manghatag ag bugas, sir. O sa'yo mga hatag bukas. O sa'yo pagtuon ni mo na ko, ha? Ikaw si radyo man, sir. O sa'yo na dyan! Lupad ka karon. Wa ka ba makailangan ako, ha? Uy, Sir Toribio, ikaw mo na ini. Nakailangan ka malaki. Uy, ikaw, ha? Sorry lang kayo, sir. Nakumag-ahinti ka sa laktupapi. Taro, ha? Pasudla ko. Kisam na tuyo ni mo, sir. Si Maura. Ang samay mong tuyo mong maura, sir. Kadagkan man ni mong pangutana. Ipasalbis sa kanya murahin mo. Kaya lang, sir, ha. Sultayan ako sa mga maura nga doon ay nangita niya si Jezebel. Usay Diyos, Emer, ha? Lihog na! Ingna nga si Toribio. Don Toribio, alias Alexander the Great. Di ka ba si Kurak, sir? Usay kurak! Oo. Usay kurak! Kurak ko, sir. Katong, ako, Kurak! Tabang kabus! Jerjer Robus! Mara, kinsa ba kining tawhana? Oh, ako kining personal driver, Toribio. Makadlagot ka ng tawhana. Nga naman di ay, Toribio. ha? Bugal-bugalur kayo. Nagpugong lang yung ko. Ay, kalma lang good, Toribio. Hubakon ka na ba? Gikan pa ko ni Dr. Pick Englim. Udhak na lang. Mamara, sir. Sir. Nana inyong mainom, sir. Ibutang lang di ha, Randy. Imo niyong bugnaw nga soft drinks niya. Imo sa ni sir, init. Oh, anong init man ka na? Ubakor ba ka? Naayo na. Gikan pa ko ni Dr. Michael Kabalok? Tabalok. Minom telikal juditok, sir. Celebrity beauty soap. Tagad. Kalagot ka, ha? Naglagot yung kunin mo. Sige na, Magkalagot Randy. yung kini sa Maura. Randy, sige na, lakaw na lang. Kuya Orabanis Toribio, Nga anong day, ma'am? gilihian ni kabayo, mamatid ni. Mura kang kabayo, sir? Oh, mura ko kabayo. Kining manungay sa sir. Mura ko kabayo. Ay mong kinatao, sir. Mura sa kabayo. Murag telegatos. Unsa? Ay, Maura, palaktan itaw, hana. Nainit akong, napit na maupos kini pasensya ko. Palaktan kini siya. Sige na, Randy, lakaw na lang, iho. Iho de ko, ma'am? Oh, iho ka. Ikaw, sir. Butanteng. Maura, palaktan ka na. Oy. Kalma lang, Toribio. Kalma lang. Ay, paglubad. Gihubak na ko. Inom mong kuhan, sir. Osa, Inom mong kuhan. Osa, wa ko'y binuwan, oy, wa. Sige na, Toribio. Kalma lang, good kuno di habi. Randy, lakaw na. Palaktan na. Toribio, lakaw na. Toribio, lakaw na. Ako'y imong palakton o usaman. Oh, naunsa, sorry. Ikaw na, Randy. Lakaw na lang, be. Lakaw na, uy. Oh. Pag-technician na lang dito. Ari lang ko, sir. Kasi alam ko sa mong naong, sir. Ala ka, oy, Toribio. Katambak ka di ay. O si katambak ba? Laki ko ha, laki ko. Ari na lang kung mang maura. Sige, iho. Bye. Usay ba eh, Maura? Wala ko na si Randy. Maong, bye. Uy. Unsay, oy, Toribio. Ay, ato na lang ko, Maura. Medyo misaka ang akong blood pressure. Nga naman na, Tor. Tungod na ng imo driver.
Ato na lang ko. Oh, sige. Randy, hoy, mula ka na sa review, ihatod sa my gate. Tana, sir. Ako na. Ihatod lang ang atugawa, sir. Randy, kadiyot lang. Onsa man, sir. Makatabang di ay ka na ko. Tabang? Sa onsa man, sir? Pakaslan mo ko na ko si Maura. Uy, maubaw. Unya, sir? Oh, tabangi ko. Pagpasabot kang Maura. Murag yung madama na siya ni mo ba? Unya, sir. Sulti lang sir. Sulti lang. Oh, dagan ta kang kwarta kung makatabang ka na ko. Unsa may kubuhaton, sir? Pasabta lang yun si Maura nga pakaslan ako siya. Ay, kalon, sir, oy. Kalon, sir, oy. Ay tabangi lang lagi ko. May madawat kagikan ka na ko. Nasayod ko nga madaan ani mo si Maura. Siguro ka ba, sir? Siguro lagi ko. Sugdi na ang pagpasabot ka niya, okay? Suwayan lang ako, sir. Og madapa ba na ko, ma'am? Suwayan ako, sir. Ay, maglisod yung sulting mga Maura da. Premiuhan na ba kong sir to review? Basta katabangan ako siya. Randy, Ma'am? dahil ko karong gabi, ebe. Yes, ma'am. Asa man ta, ma'am? Tambong kag party, ma'am? Dili party. Mag-ballroom ko. Ballroom, ma'am. Kasi ikaw ba ni mo, ma'am, si sir to review? Ano, dili? Ikaw ra? Aha? Kita rang duha. Di ko kumsayo, ma'am. Oh, nang hambog kang gitawag ka ni Adtog Chubby Chicker. Kaya champion ka sa twist. Nung alaw man to, ma'am. Kining ka ng mga pudang, masi-masi, otosi, chicken, champion ko ng sayawa mong kaniad to. Karon di ay. Gahin kay kong tuhod mo, eh. Pero wa ka malimot sa tanggo kriminal. Nasamot. Mag-practice na din sa bahay, ha? Oo, siya itong praktisan, ma'am. Sayaw nga Mary Mary Lou. Unsa? Uy, nagkaigat man yung tiguang. Basta karong gabi ha, magpuyog ka sa ballroom, okay? Come on, let's twist again. What we did last summer. Twist again, twist again. Uy, kuyugi ba? Kuyugi. Ha? Sabay? Kung kuyugi si Mati to, ay Mati ito man si... Kuan si ma'am. Naunsa mo kay... Kuyugi. Naunsa ka man. Ikaw ba rin, di ba? Nga di ba ka kuyog, be? Mausap na yung hurusang iniyahin kayo. Sa may pasabot mo ba? Ay, awa lang. Kika ba? Kanang datungan niya taon kang madam di ay taon di okay na kayo na. Kalikoyo ba? Kalikoyo. Agihagad pa na ikaw, ako na lang. Basta lainan ko ba yun? Tugutan. Kuyugi taon na. Uy, naunsab ka trabaho na ni mo. Driver makang ma'am. Naunsab ya ka. Lainan mo ko ba? Ako pa ni mo ba? Mamahala ko. Sa'yo mamahala ka. Tira, basta malingkod lang mangihi. Okay, bra. Bisag ko ka lang ka pala, birra. Pero bay, sortihan na lang ka. Nga doon ako yung misyon. Huwag nagpaabot ako na kong ganti. Gusto kiti ha? Kung makatabang ko kang toribyo, nga mapasugot ako si Ma'am Maura. Bahala ka niya, bahala ka. Tumanon ko lang iba, ka na ipabuhat ni Mr. Toribyo. Abot lang ni mo, ikay bahala niya. Aha. Niya, nanas Ma'am Maura, barog-barog. Ingon sa layo ka ngayang paranaw. Karon. Tabangan ako yung Mr. Toribyo. Kay dako kining kwarta. Tuol na ko. Ma'am. Ay, kuyawan man lang ta, di mo Randy ka. Mahina ta karong gabi, ma'am? Oh yes, mag-ballroom ko. Chaperone ka, ha? Okay rin, Ma'am Maura. Pero ma'am, by the way, Ngano ba, Randy? under the boardwalk, down by the sea. Sige, manuroy sa niya ta sa boardwalk sa Naga. Nindot kaayo, by the sea. Yes, ma'am. Pero kuan, ma'am, kuan ba ka na? Unsa ka na, Randy, ha? Doon ko ihanyo ni mo, ma'am. Ug mao sad ni ang binuhat nga angay gid nimo, ma'am. Unsa, Randy? Unsa ka na, ha? Bahay ni Mr. Toribio, ma'am. Si Toribio? Abi ni mo, ma'am. In love kay si Mr. Toribio nimo. Si Toribio ra, pero ako wa. Ma'am Maura. Yes, mo ka na'y matuod, Randy. That's true. Ako'y gusto kang Toribio. Pero nga naman, ma'am, adunahan si Mr. Toribio.
Unya, mag-abot inyong katigayunan. Randy, wa kang Toribio ang akong gipangita. Hain mo rin, ma'am. Naani mo? Uy, may barag ka mo. Ngano ka ba? Waman, mamora. Ikaw ang lalaki na akong gipangita, Randy. Ikaw, Randy. Bangas ka. Sa pagkabatin ako sa gisulti ni Ma'am Maura, kadaganon ko, gikan sa kong gibarugan, pero murag dili malaka akong mga tiil. Miungot man hastilan, pagkawa gyud ako magdahom. Murag kog nalipong sa kong gibarugan. Wa ko masayod sa akin akong buhaton, diyon sa man ako mo ipasultihon, Randy. Ala, ato sinderban. Sige. Ako din pasalamat sa kan Dr. Michael Tabalok. Doc, thank you kayo, ha? Kuha siya kan heart specialist ba? Sa tingin, ganang kuhan? Cardio. Oh, cardio. Cardiologist. Cardiologist. Muna sila yung team ni Dr. Arnold Tan. Si Dr. Arnold Tan may mo opera. Si Dr. Michael Tabalok, mo kuha mo, angioplasty, dyan na. Yan ang mga lisod kini heart. Ano, angioplasty board? Kanong mo na butangag kuhan board mo? Ni balon, ni kuhan. May paso dito sa paso laon sa lang. mo kuhan. May bugan dapit. Padong, kung dili ka Lungagan, imong dugan. Bugan, lungagan. Sagasa na ipasok kasi bukton. Katong gingon nila ban nga ipasok lang murag tubo niya naslay kudak makita ang lason. Muna angiogram. Dag cellphone dito. Na cellphone. Cellphone. Na kuan dito. Cellphone niya. Na May Facebook. computer. Pwede ko. Kada imong kustorya ate press, mawanig gyapon na sa kumano ito namatay na manubikta, mawanig gyapon na. Nga naman. Kaya siya nga ato ta sa dagat, ato ta muduog baraha. Kana bitaw endoscopy board. Lain sa ares lubot, no? Dr. Pikilim na. Dr. Pikilim na kumrag kamao na. Expert kayo siya na. Sikita ka ano. Sikita ka ano. Sakit din. Na-discopy naman ko. Endoscopy sa baba. Colostomy. Ang baba, gilo kayo. Gilo Andi, kayo. ako dili masampot. Sampot. Ang sa Pero baba. kuan ngayon, murag sakit, murag kuan. Siya Kuy dito ka ka. board. Gisuwayan siya. Endoscopy siya board. Ana. Gisod Dili yan. dili na butang ang anesthesia ban. Ay, Wa. doslok naman na siya. Isuro naman na. Uko. Yeah, makita ka sa TV. Makita sa TV dito yung mungguan. Bugoy kay Piking. Anak ko rin siya. Awa. Wadyo kay cancer, Awa, way cancer, Wa, man kay ulcer, Tanawa. Una, mga garas-garas, Okay na ikaw no. Ano, makita mo ni buhatan na dito, Ate Pres. Makita. Maayo yun mo si espesyalista mo Maki- yun si Dr. Piking Lema ng internet. Makita tanan lang. Makita ba? Makita imong tinai dito. Makita ang ako. Sa isod. Makita ang imo. Nakaton bakaglata. Ang katong bat nga imo das- naton dito sila pa Joshua. Nabuhi ba to? So mo na siya kanang X-ray si diretso. Mura siya. Ana dito. Mao na gitawag og kuan ban. Lain po na executive panel. Mao na siya. Dahil sa na-executive panel. Tanan mo na. Sakyan na siya, dagan siya panel ko na. Panel. Mag-undag ka. Balikas ka na, ate. Ari Balikas ta ka na. singer. Sino to? Si Randy. Randy. Driver ko na siya, pamilya driver, na iyang kaon, murag nagrusas, niya nangulit tao nga, biyudo sad, gisugo ni si Randy nga, ingna imong agaw nga, gaati kag premium, basta matabangan ko nimo. Yang kinayagaw nga, ibukain mo si Mr. Toribio, sir, ma'am, magpakasal siya nimo sa, wa ko'y gusto ng Toribio, ikaw akong gusto. Muna to istorya mo, bam? Katong tiguang, sir, Na. Ala. Asa tiguwa tong ban? Katabayan ka na tiguang kumpisal siya. Niya ko gusto na ikaw may akong gusto. Gusto ka itong Kanya. ngayon ka, batano na niyang nagustuhan. Yung giyapuhap sa di ba? Isulti ka? Asa ato? Ay, na Alzheimer. Na lang. Kato na kong bisalgon. Uy, kay Bambila. Kalimot ka? Ikaw may istorya ato? Ang kalimot ko. Asa ato? Ay, wala siya kaugalingon. Ang iyang pag-selfie. Lingkod ito pa ba? Lingkod. Alzheimer naman yun. Ala. Mana si Randy, kadagaron siya, pero di na naungot yung tiil. Si Toribio na board. Wag yun niya ba da? Wag yun. Siya may nagustuhan siya account.
Ang kada bitong may istorya bitaw sa nila ban ka ng mga ballroom lover nga mga idaranak. Sa gara nila mauyab ka naman lang mga DI nga mga batanon. Oh. Bitaw, tingnan. Kaya mo na uban. Pero kanin siya, Mga dili- bayot ang kuan. Pero kani sa dilim ni si DI. Dili, driver. Oh. Time sa pila ka katuig ang gap nila, no? Ah, guwang na eh. Layo eh. Taas na. Taas kayo, guwang kayo. Isa may magawa, ang lalaki, Ang babae. babae. Ang babae, babae. mga Oo. 60. Kunya, ang laki, Mga 40 tayo eh. Oh, si 30, Randy, no? bata pa si Randy. Nalong ang sigtik batanon, sa may iyang kuan. Ganahan siya mag-ballroom. Kanang idaran nga babae, na pinaibog nga laki nga idaran. Yang idaran nga laki, magpatabang unta ng driver nga mapangasawa kay idaran nga. Nya, Di dili. man, ang idaran babae, ang gusto ko ng driver nga mo himuntang bridge ba? Mamaya maiggan. Oo. Yan yung driver. Ang katong istorya niya. Patilaw sa tawag batanon, patilaw ba sa taon, oy. Oh. Patilaw ba batanon? Kamura mo tilaw. Ang ganun- Ay, gusto ba ang inyong istorya ba nga? Ang ganun yung istorya ba ingon nga kung tiguang mo nahilig og batanon ako kay numdum pero ako na numduman katong tiguang nga babae byuda niya doon. Oh, lagi na, oh. Doon ay one night stand nga batanon. Oh. Nga Bitaw na. nga dingon ng kwan laki nga unsa man ni madam ay muram ko anding nagagay ko puro loud di na mao. Di mao. Ala lang ba mo, oy. Alzheimer man ka ato. Asa may madam ay muram na puro loud. Ito bang sang tiguang babae? Nakita kag barko. Di na mauwi na Ay, itong istorya. Ay, wa na gisi kalimot, kalimuting taon, maluoy ka. Banggaan mo sa autogod. Agay. Nauyog ako to. Bala. Nahala, oy. Pagkaan mo kag-auto itong bata. Sa dolyera. Ay, iya, may numduman, katulog pabuhay siya ilang kuhan. Maura niya, pagkaan siya sa auto. Nakalimutan na tiguang niya puhap. Uy, ang kayumdo. Ayun niya na lang, uy. Ayaw na lang mo, Magkastas uras, walay uras. Magisgot pa taana. Ang ako ikasulti lamang ani ni Randy nga kanang na ang unsa man unsay may mong paminaw. Tinudan na lang na, dong, Wa man Randy. sa mahisgot diri nga doon na kay uyab nga batanon. Ako ba na, Lord? Ay, yan lang na, respektaran na, di ba? Oh. Okay, dato ra pa. Ito, Adili, apas, kwarta, o, yun siya nga. O, baka sa on, kunin mo ran. Ay, ako ni ata yung katikin yun, kaayo na. Ay, patilawas sa batanon. Dili. Gamit lang panyawan. Ay, dahas ng re, ay. Dili kay ato pa ni sa mga buguyon nga mga laki, mingon sila nga kwartahan, tiguang, mga sawa ko. Ngano mo di ay bam? Tira sa kung batanon six sa gawas. Kilay limit niya. Kariki bitaw, ang limit ni Ricky 80. Ricky, kisa Ricky. Daring. Sa mo sa kaupaw. Ay mo pandubak. Uy. Bik, di, bido ka pa biya taon. Hala. Hala. Ano lang, Randy. O, salamat ha sa mong parang atong tulumanon. Kaya ko ang paso.